Unsa man ako pa dyan mo drive? Or pwede gapon ikaw mo sakay nako? Or sakyan ta ka? Ayaw, sir. Ah! Ako pang motor, ako pa mo drive. Dapat ako'y princess. Ah! Inaya ra, mahulog ko. Cut the motorcycle. Halira ta. Doon sa tadri, sir. Mingaw lagi kayo. Nawag sa mama, be. Wala po signal dire. Ituyo ko na. Ayaw, sir. Kasi ayaw ko. Relax. Saan naman lugar na, sir? Dire mo, Ari. Ang kulang sa pag-amuma o kainit sa gugma. Ay, kahadlok. Wala lang tao dire. Kitara. Dali na ba? Sir? Dali na ba? Wala tong pakutin mo. Ayaw, sir. Pagdali, hindi na ay makita ng program. Viral ka na. Ayaw, sir. Dagan pa kong plano sa akong kinabuhi. Ayaw gulat ang kugusog pati ikaw. Kabalo ka dong? Ako kaya ng significant ng lugar ha para nako. Diri ko nag-ampo nga makapasa kog board exam. Diri po ko nag-ampo nga tagaan ko niya better opportunity abroad. Maong kada Sabado na ko moari. Kay gihatag niya nako ang tanan. Kay nandun ka atong may asko ni mog free kag Sabado. Kay dire ka nako dadon para iparealize nimo unsa ka importante ang magtinarong sa kinabuhi. Bisan kabalo ko nga nagduha-duha ka ug nahadlo ka nako. Kabalo ka dong masakitan ba ako? Kay kabalo ko nga hugay mo paglantaw namo. Nako. Pero pasabton ka nako. Dili ko yung ana nga pagkabayot. Og labi na, di ko yung ana nga pagkamaestro nga mo take advantage og estudyante para lang papasaron. Kay importante kayo na ako akong reputasyon ug ang imong kaugmaon. Pasaylo ako, sara. Kung i-generalize na ako ang tanan, mo isulti sa mga classmate o barkada, yung nana mo mga bayot. Pero salamat, sara. Imong iparealize ako na dili tanan yung nana. Ug sayop ang mujad sa isig katawo. Kaya na dong oy. At least nakarealize ka before ko mo larga. Kaya ikaw na malay wala ka submit sa inyong final output, tagaan ka na akong chance. Akong i-extend ang deadline until next week. Wala na ko next school year. Wala na yung badlong nimo. I hope tanan ako mga leksyon nga akong ihatag nimo, tanan ako mga advice imong tumanon. Salamat, sara. Dito ikaw kalimutan. Pero ikaw balaka, tanan ni mo mga tambag sa kuha. Ako dyan ang buhaton.